it's me, Hanamita, and BabyTroy, and Ate Gigi, and Ate Eva na nasa likod. For today's video mga palangga is nami diri sa tallest Christmas tree in the Philippines, which is sa Tagum City. And disclaimer guys, taga diri ra ko, pero karon pa ko KaLaag diri ah. Huy! Tagum ra ka, pero karon pa ka kasuroy diri ah. Liwas na sa Pasko ug kuan New Year. Eva, si Troy. Ala si Troy guys, oh. Natulog guys, gikan. Bye! Kuhaon na din ni siya ugma guys, so timing kaayo nga mo'y pagsuroy na mo karon. Actually sa Eva gyud unta og iyang family ang manlaag karon, pero kay uban-ubanon man ni Troy ni uban mi. Kay para malingaw pud si BabyTroy ba, di kay sige pondos balay. Palit na ta na, magpalit ta. Let's go, magpalit ta. Mo balingi jud. Oh, wala oy, magpalit ta ana ta. Magpalit ta. Unta na mi ni Troy dira, intaligsik man. Ni Troy. What's that? Ha? May gani guys, kinawala ang taligsik nakasulod man ni Troy diri ah. Jud ni sa ganahan ni BabyTroy kanang daghan, gani kay mga suga. Makita siya ng mga Christmas tree nagsiga-siga, mga Christmas light. Now jud si BabyTroy ana, maski gani sa mall kanang mga suga. Mura jud unsa kabisi among kinabuhi ba kay karon pa mi KaLaag diri nga taga diri ra gud mi. Si Marky wa jud siguro siya kasuroy diri. May pa ni si BabyTroy kay nakasuroy na ni siya diri kauban iyang Daddy Lo og Mamila. Nalingaw jud pud pag-ayo mong BabyTroy guys. Dili lang sa mga lights kundi pati pud ang mga hayop-hayop gani guys oh. Unya na pa jud mga bata daghan iyang makita. Munang ganahan kini siya isuri-suroy guys. Dili lang pud si BabyTroy ang nalingaw guys, pati pud si Ate Eva ug si Ate Gigi. Naniguro jud pud sila picture ba. Awara gud na sa Ate Gigi oh, nakaposing pa. Iring guro ning gibidyohan ba. Troy ani. Kana na pud iya. Mangilog naman siya sa bata, ipalitan na lang. Kunsa man na, baby. Na naman kay imo kani oh. Nako, na kanilang imo na. Nak dara oh, bibi oh. Bi oh. Try oh. Ay palit na lang ta, sige palit. Sige papili aso dito te. Asa ino ko ani mataan ka balo na mamili. Sige, bulit ka. Mabayadan lang kami. Dinosaur. Sa tigiligang dinosaur ng bataan eh. Nagdaghan na kayo kag dinosaur sa balay. Antay, bito kag... Ay, napagablain ron. 180. Salamat. Antay mo ha? Okay na si Troy. Nalingaw na. Daghang kay gulan. Ha? Oo, ako din. Isa dahil mo ha? Hala, namili na pa. Troy, piling pa ka Troy. Pilokito mo ha? Oo. Sunod na lang, wala natin budget. Sunod na lang lagi. Hello. Pandamay ni sa tiiba. Duha naman noon silang Troy, si pangayo.